out sa inyong lahat mga kadusanan. Live tayo mga kadusanan sa aming kadusanang istasyon na hindi pa narehistro mga kadusanan. At ngayon mga kadusanan, may letter sender tayo mga kadusanan. Gikan pa kini sa Bunawan, Agusan Sur. Mao kini si Rayray mga kadusanan. Nga gipadala niya ang iyang sugilanon sa iyang kinabuhi, nga gisulat patawon niya sa mahiwagang tasa mga kadusanan. Ang iyang problema mga kadusanan, kabahin kini sa iyang bana mga kadusanan nga lasinggero mga kadusanan. O ganiya ang iyang sulat mga kadusanan nga gisulat patawon niya sa mahiwagang tasa mga kadusanan. At babasahin ko ngayon sa inyong harapan.